Yo, what's up, Super Pam, Super Migo Baher, ko Jeep nga wala lablab. Ug karon, balo na lang taan makadutay bata kay ulan kayo ang mundo. Oh, kung palibot dire, palibot ako rang usa sa akong balay nga kuan no. Ang balay ako ra. Kung silingan itag sa ako tato. Kanang diha may akong itag sa balis kong tagsa niya. Ako ra ko sa dire. So, punto-punto lang ta. Daghang mga binitay. Oh. Limpyuhan na pod ni siya sunod adlaw anang di ta trabaho kay kapoy magupod og mag limpyo ta dire din gikan ta sa trabaho na tay trabaho padulong kay kapoy kaayo siya kay maglakaw pa man ko gikan sa trabaho na ako'y motor pero di man kaabot dire sa balay ang motor kay balis no na akong agian padlong trabaho di ako moangat tugbong tomorrow to akong ikasure ni adlaw og have a good day bisan bagyo amping lang tang tanan and love you all. Mwah!